Albuera Leyte mayoral candidate Kerwin Espinosa nakagawas na sa ospital, pipila ka oras human po sila samtang nangampanya. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Luwas og nakagawas na sa ospital ang self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa kinsa usa sa tulo ka mga kandidato pagkamayor sa Albuera Leyte. Samdan si Espinosa, human po sila og naigo sa tuong abaga samtang nangampanya kagahapon sa barangay Tinag-an, Albuera. Naigo usab sa shrapnel ang iyang igsuon og vice mayoralty candidate nga si Mariel Espinosa Marinay og usa ka minor de edad. Gisalikway ni Espinosa ang aligasyon nga scripted ang insidente. Moingon bitaw sa scripted kano kay scripted siyang kabuang. Scripted kano, scripted ni nice nga naas doon sa akong kasing-kasing, walang mo kapatay. Karong adlaw nakagawas na si Espinosa sa ospital ug matud niya manubag ang responsable sa krimen. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, mitago sa kisame ang mamumuno. Gikundina sa COMELEC ang insidente. Matud ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kinahanglang mailhan ang responsable. Nalambigit sa mga kaso sa illegal nga droga si Espinosa apan gibasura sa korte ang pipila ka mga kaso tungod sa kakuwang sa ebidensya. Samtang gipahibaw sa PRO 8 nga duna na sila'y person of interest sa nahitabo. Apan kay nagpadayon pa ang investigasyon sa kaso, nagdumili una ang kapulisan paghatag og detalye. Meron po kaming maraming times na na sunod-sunod sa PNP po. Kasi considering po na yung victims natin ay mga kandidato sa mga candidate at saka supporter, they are considered tinatawag nating suspected election-related incident. Kasi nga rin, ang yan yung tumamaril, ito ay naganap sa isang campaign rally. So, itinuturin po siyang SERI or suspected election-related incident. Nico Sereno, Balitang Bisdak.